Mayong buntag sa tanan! Mayong buntag sa tanan! Amen! Atong tagan o masigkabong palakpakan na atong buhing Diyos! Amen! I will be reading the book of Psalm 1 to 5. Shout for joy to the Lord, all the earth. Worship the Lord with gladness. Come before Him with joyful songs. Know that the Lord is God. It is He who made us, and we are His people, the sheep of His pasture. Enter His gate with thanksgiving and His courts with praise. Give thanks to Him and praise Him. For the Lord is good, and His love endures forever. His faithfulness continues through all generations. Amen. Atong gamitin ang atong mga kamot, mga igsoon, alang sa pag-awit sa atong opening song. Atong palakpakan ang atong buhing Diyos! Every tribe will see your glory.
I
There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until the day my end, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You led me through the fire and the darkest hour. You were close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I have lived the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running out, it's running after me. Your goodness is running out, it's running after me. With a life laid down, I surrender now. I give you everything. 'Cause your goodness is running out, it's running after me. Your goodness is running out, it's running after me. Your goodness is running out, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. 'Cause your goodness is running out, it's running after me. So my life you have been faithful. Yes, Lord, you are. So my life you have been so, so good. Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. All my life. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. In every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Kantayang Ginoo mga igsoon. All my life you have been faithful. Yes, you are, Lord.
sa among kinabuhi, Ginoo. Maayo gayud ikaw, Lord God. Wala gipuas ang imong gugma diri kanamo, Ginoo. Kanunay kang maayo sa among mga kinabuhi, Lord God. Bisan dili kami ngayon, Lord God. Parang imuhang gugma, Ginoo. Nag-aawas din ka namo, Lord. Ngayon kang simbahon ng iyong pangalagaran, Ginoo. Inasayod kami na ikaw ang sinugdanan o ang katapusan, Lord God. Dili ka mo mabuhi kung wala ka. Hallelujah. The goodness of God, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Atong palakpakan ang Ginoo, so. Yes, Lord. Hilabihan gayod ang imong pagkamaayo diri sa mga kinabuhi. Kami mapasalamaton, Ginoo, sa imong dako nga gugma way pagluban na imong gipakita nga ni kanamo. Sa imong mga matarong ng mga buhat diri sa among kinabuhi, Ginoo. Salamat. Salamat, Ginoo, bisan gani sa imong mga sa mga pagsulay, mga problema nga among nasinati, Ginoo, ning mga panahuna. Salamat, Ginoo, kay kining tanan. Nagtuo kami nga kini makapalig-on nga ni kanamo ug makapaduol gayud nga na kanimo, Ginoo. Lord, pasaylua kami sa tanan namong mga sala nga nahimo da kanimo. Sometimes, Lord, bation namo nga dili gid mi worthy diri sa imong atubangan tungod sa amo ang pagkamasalaypon diha kanimo, Ginoo. Pasaylua kami og padayon ka, Ginoo, na magapanglihok kayod sa mong kinabuhi, magatandog, magatrabaho, magabungkag, Ginoo, sa angay bungkagonon o angay nga bungkagon, Ginoo, nga mahinungdan. Nganong usahay luya mi spiritually, Ginoo. Nganong usahay daw bation namo nga halayo kami kanimo, Ginoo. Bungkaga kining mga butanga nga mo'y hinungdan, Ginoo. Aron kami, Ginoo, magbadasigon, magmainiton na magapangalagad nga na kanimo, Ginoo. Lord, nagaampo ako nga na kanimo. Padayon ikaw na magablas ining imong mga katawhan, pinagi sa paglig-on sa ilahang pagtuo ug pagsalig nga na kanimo. Nga dili gayud sila, Ginoo, madaog sa mga kaluyahon, madaog, Ginoo, sa mga problema na ilang nasinati diya silang kinabuhi, Ginoo. Hinuon gamiton nimo ang mga pagsulay silang kinabuhi aron sila, Ginoo, magabarog nga lig-on ug bagal malahutayon sa pag-alagad nga na kanimo, Ginoo. Nagaampo, Ginoo, sa tanan na mga adunay mga balatian karon, mga minahal namo sa kinabuhi, mga kaubanan namo, mga kaigsuunan, mga tao nga naa sa hospital o naa silang panimalay nga nagaantos sa mga balatian. Ako mapag-ampo na bisitahi sila karon ug kaluy sila diya sila mga balatian, pinaagi sa pag-ayo, Ginoo. In Jesus' name I declare and speak healing nga na kanila, Ginoo. Padayon usab ako nagaampo bisan pa kay Jenaya, Ginoo, Jenaya Saga nga adunay balatian karon. Lord, ikaw, Ginoo, magabisita sa mao nga baby, Ginoo, ug ikaw magatapion sa imong gamahanang kamot o bagaayo kaniya. In Jesus' name, I declare and speak healing, Ginoo, sa tanan ng mga balatian ni Jenaya karon ng mga taknaa, Ginoo. Padayon usab ako nagaampo, Ginoo, sa nahitabo karon na
landslide dito sa Masara, Davao de Oro, Ginoo. Daghan sa mga tao ang natabunan, daghan sa mga kinabuhi ang nausik, Ginoo, tungod sa mao nga kalamidad, tungod sa mao nga yuta nga mi dahili diha nga dapit, Ginoo. Nasayod ka, Ginoo, na ang mga tao, mga minahal sa kinabuhi nga nagpabiling buhi karon, nagalaom, Ginoo, nga ang mga nahimong natabunan is buhi pa, Ginoo. Lord, pila na kaadlaw gikan sa landslide, Ginoo, ug alang kanamo tingali imposible na kaayo, apan nagtuwa ko diha kanimo nga walay imposible ang tanan, Ginoo. Ikaw, Ginoo, padayon na magamilagro dihang dapita, magamilagro sa mga kinabuhi, sa mga tao nga natabunan dihang dapita, Ginoo. O ikaw magahupay, maga-comfort, Ginoo, sa mga minahal sa kinabuhi, Ginoo, nga nagbangutan, nagmasulubon, nasakitan tungod sa mga panghitabo nga wala nila damha diha silang kinabuhi, Ginoo. Pahinumdumi sila, Ginoo, nga taliwala sa mga panghitabo. There is hope diha kanimo nga sila, Ginoo, mudool kanimo, magpakitabang nga na kanimo, mangita kanimo, mahinumdom nga na kanimo diha silang kinabuhi. Tabangan nimo ang mga rescuers, Ginoo, na magapadayon na magakalot, magapadayon na magapangita, magaretrieve sa mga tao nga naa diha sa ilalom sa yuta nga natabunan, Ginoo, niyang dapita, Ginoo. O sa tanan nga nabahaan, Ginoo, sa Davao region, labi na, Ginoo, dira sa Carmen, na grabe ang pag-igo sa mao nga baha diyan dapita. I pray na ikaw, Ginoo, maga-comfort sa mga tao, Ginoo, nga mahupay ang ilang mga kasubo tungod sa gidangatan sa ilang mga panginabuhian, gidangatan sa ilahang mga panimalay nga nalunupan sa grabe nga baha, Ginoo. Ikaw usab, Ginoo, mag-remind kanila, Ginoo, nga kining tanan, Ginoo, usa lamang ka mga pagsulay o usa lamang kini kapamaagi nga sila, Ginoo, mahinumdom kanimo, mangita kanimo, mga lagad sila kanimo, Ginoo. Tabangan nimo na ang amo ang panggobyerno magapanglihok diha nga dapit, Ginoo, aron sa pagtabang sa tanan nga naigo karon sa trahedya, Ginoo, sa kalamidad. Padayon usab ako nagaampo, Ginoo, bisan pa sa tanan namo na mga opisyalis sa gobyerno. Padayon ka na maga-remind kanila diha sa ilahang mga responsibilidad, ingon na mga leader niini nga nasod, Ginoo, labi na sa moang president, Ginoo. Ikaw, Ginoo, pod magahatag kalinaw, panaghiusa, panagsinabtanay sa mga leaders, Ginoo. Ayaw itugot, Ginoo, nga adunay kasamok kaguliyang niini nga nasod sa Pilipinas, Ginoo. Ako usab nagaampo, Ginoo, sa tanan ng mga pastors and missionaries karon ng mga panahona. I pray for wisdom nga imong ipadayag ngadto kanila aron nga able sila na maka-intercept, Ginoo, sa imong pulong na buot nimo ipawali ngadto kanila, ug himuon nimo silang maisugon, ilabi na sa mga misyonary na mupadayon na magawali sa imong maayo nga balita ngadto sa tanan na mga tribo, ngadto sa tanan na mga kaliwatan, ngadto sa tanan na mga pinulungan, Ginoo, aron ang tanan na wa pagid makabati, makadungog sa imong pulong, makadungog ug makaila kanimo, ingon nga ilang, Ginoo, ug maluluwas diha silang kinabuhi. Padayon usab ako nagaampo nining dapit sa kabayan relocation o sa tanan na mga kasikbit nining nga dapit, Ginoo, ikaw magapanglihok na ang imong gahom, ang imong presensya mabati gayod nining nga dapit, ilabi na ni adto mga tao nga walay panahon kanimo, walay pagtagad kanimo, wala nagapakabana kanimo diha silang kinabuhi, nga diha unta sa kinauyukang bahin silang kasing-kasing, bation nila ang panginahanglanon kanimo, aron nga sila mangita, mudangob kanimo, ug mo surrender nga na kanimo, Ginoo.
Lord, salamat sa tanan, sa among pagpadayon karon, padayon ikaw na mag-empower ka namo sa imong balaang espiritu. Ayaw itukot ng kaaway, makahimo sa pagtugaw, sa among pagpamati sa imong pulong, Ginoo. Ako ang ginasalig, ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Amen. At ita sa itong offering. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Daygon ta ang Dios, mosalig ta niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Daygon na ang Dios, mosalig ta niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Yes, Lord, mapasalamaton kami nga na kanimo ni sa lapi kinitahan sa imong katawhan. Padayon ka magapanalangin niini para gayod sa kalambuan sa buluhaton niini nga iglesia, Ginoo. Nasayod ka nga daghan og dako pa among mga trabahuonon diri niining imong church building, Ginoo. Og sa mga kalihukan uban na mga aktibidades, Ginoo. Og nasayod ka, Ginoo, nga nagkinahanglan gid kami sa financial, Ginoo, nga mga panginahanglanon. Busa ikaw magagiya kanamo unsaon sa pagdumala nining imong kwarta nga gipiyal nga ni kanamo. Ako usab nagaampon ay bless nimo ang imong mga katawhan, panalangini ang ilang mga pagpanarbaho atong adunay negosyo nga muuswag, ang tanan nga naghago na ning kamot imo silang tabangan. Ako ang ginasalig, ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Basin og dunay andam diha og special number, pwede ka nga magahalad igsoon. Wala? Ana? Sige ito eh. Ay, orange. Okay ka na, kaya na ituno ba? Original. May buntag sa tanan. Amen. Nalipay ba mo nga ni ata sa simbahan? Salamat sa Ginoo. Akong kantahon is Jesus paid it all. Silot kong tanan iyang gibayaran. I can hear the Savior say, your strength into this small child of weakness, watch and pray, find in me your will in all. Jesus paid it all to him I owe. Sin had left a crimson stain. He was it white as snow. Lord, now indeed I find your power and yours alone can change the leper's spots and melt the heart of stone. Jesus
the crimson stain. He was it white as snow. For nothing good have I, whereby your grace to tame. I was my garments white in the blood of Calvary's Lamb. Jesus paid it all to Him I owe. Sin had left a crimson stain. He was it white as snow. Maayong buntag sa tanan. Kamusta mga kaigsunan ko diha sa Ginoo? Mas maayo ba karon kaysa kagahapon? Better than more than English. Murag nindot-nindot na ning mic na to, no? Okay. Pero kung mahulog sa rin, murag madiritso kaguba. Sabana ko, may buntag sa tanan, diritso ta. Kung doon na mo yung mga Biblia, ablihuban ka na ako sa libro sa ikaduhang Korinto. Libro sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 7, nga doon na sa 10. Basin mahibulong mo. Kayang uban sa inyo ha siguro, dili makasunod. So mas may nang naamutan aon. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 7 nga matay, suko din siguro ni sa kuha guro. Kapitulo 12, versikulo 7 nga doon sa 10, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, og aron dili ako magmapahitas-on niini tungod sa kadaghan sa mga gipadayag kanako. Ako gihatagan og tunok dinhi sa unod, usa ka sulugoon ni Satanas aron dili ako magmapahitas-on. Sa makatulo nagampo ako sa Ginoo may tungod niini nga unta iyang kuhaon kini gikan kanako. Apan siya mingon kanako, ang akong grasya igo alang kanimo kay ang akong gahom gihingpit diha sa kaluyahon. Sa ingon ni ana, labaw na akong gikalipay ang pagpasigarbo tungod sa akong mga kaluyahon. Aron ang gahom ni Kristo mulandong nganhi kanako. Busa tungod kang Kristo, ikalipay nako ang mga kaluyahon, mga pagbugal-bugal, mga kalistanan, mga pagpaglutos, o mga kasakitan. Kaysa diha nga luya ako, lig-on hinuon ako. Ang Dios magapanalangin siyang pulong, magaampo ta, Ginoong Dios, salamat sa imong pulong, nga ako ang nabasa, padayon ka magapanalangin ini, na kini masabtan namo og tuguting ang matag pitik nining imong pulong, magadulot gayot sa kinauyukang bahin sa mong kasing-kasing Ginoo. Ihatag usab gani kanako ang langit no nakaalam, aron able ako na makasaysay nining imong pulong. Ako ang ginasali, ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Amen. Si Pablo nagsulat ning ini nga epistil diya sa iglesia o diya sa mga miyembro sa iglesia sa Korinto. Sa diha nga anaa siya sa iyahang missionary journey for the third time. While nga naa siya dito sa iyang missionary, sa iyang misyonhong pagpanglakaw, si Titus iyang gipadala. Gipadala kini ni Pablo aron i-deliver, aron dalahon ang iyang sulat ngadto sa iglesia sa taga Korinto.
Diha sa letter ni Pablo, iyahang gipadayag diha sa iyang sulat, ang detalye may tungod sa iyahang mga persecution, sa iyahang mga pag-antos o mga paglutos kaniya, nga diin iyahang naangkon tungod lamang sa pagpangita sa Ginoo o tungod lamang og alang sa Ginoo. Now, unsa ba ang mga sufferings ni Pablo? Unsa ang iyang mga sufferings? Tungod lang sa pag-alagad sa Ginoo. Adunay mga sufferings si Pablo na makaingon ka nga murag imposible naman kaayo alang sa usa ka Kristohanon nga mupadayon pa sa pag-alagad kaniya tungod niini na mga suffering. Gani gamay lang nga problema sa atuang panalapi. Maluya na ta. Questiono na nato ang Ginoo. O ka dili sa tamo alagad, di sa tamo simba kay way kwarta. Gamay lang gani na mga sakit na moabot sa tua, mangutana dayon ta sa Ginoo. Ano man ni Lord? Nganong gitugot man nimo ni? Nya di na ta mo simba kay naay sakit. Dili na kaya. Usay mang luod ka diha sa Ginoo, but look at Apostle Paul kung unsang iyang mga suffering. Now in 2 Corinthians 11:23 sa ato ang gibasa kanina o sa dria sa kapitulo 11 bersikulo 23 ngadto na sa 28, Paul reluctantly recounts his resume of sufferings. Iyahang gihap ang iyahang mga pag-antos. Nga diin kalakip sa iyahang mga ginaantos is mao ang iyahang pagkabilanggo, pagkapriso, o dili maihap na mga paglatos o mga kasinatian nga hapit na siya mamatay. Tanawa. Sa gina, whip with 39 lashes, 5 different times. Unsa man ang whip? Gilatos. Kinsa na ba gilatos diriya? Tungod lamang kang Ginoong Hesukristo, tungod lamang sa imong pag-alagad sa Ginoo. Wala pa man siguro. Can you imagine? 39 times. 5 different times. 5 ka man naglahi na panahon. Beaten with rods. Kanang gilatos. 3 different times. Katulos siyang gilatos sa managlahi na higayon. Na wala pa naka-indicate dra kung pila ka puspos. What else? Pummeled with stones. Gibato siya. O bato. Kausa. Kahigayon. Shipwreck. 3 times. Unsa man ang shipwreck? Kanang nagsakay sa barko niya na bungkag ang barko. Nalunod ang barko. What else? Adrift at the sea. One night and one day, naglutaw-lutaw siya diha ibabaw sa dagat, usa ka gabi ug isa ka adlaw tungod lamang sa pag-alagad sa Ginoo. During this journey, can you imagine? 39 lashes, beaten with rods 3 different times, pummeled with stones 1 time, shipwreck 3 times, adrift at the sea 1 night and 1 day. And then, ang iyahang kanunay nga panaw o lakaw, kanunay siyang nagalakaw, kanunay siyang nagapanaw sa iyahang pagpangdala sa mensahe sa pulong sa Ginoo. What else? Danger from rivers. Kay missionary man siya, wato siya sa mga sulok, mga balangay, sulod, mga bukid, mga dapit, mulaban sa mga sapa. Danger from robbers, mga tulisan. Natingali paglakaw niya ng mga mangilit na lugar, adunay mga tulisan. What else? Danger from his own people. Mga Hudiyo nga nagtinguha sa pagpatay kaniya. Every time adto sa mga dapit, doon na nga nagkalakip dira ang kadelikado. Kaya nga naman, daghan man nasuko kay Paul. Mga Kristohanon nasuko sa iyaha. Kay during sa iyahang pagka Sanhedrin, persecutor man siya. Siya ning nagadala o
kining warrant arrest from the court. Dira sa Roma, idalhon niya dito sa mga Kristohanon kung asa to dapit, nga iyang dakpon niya, batuon. Imagine mo, one of the deacon, diya sa iglesia, iyang gipapatay, si Stephen, nga iyang gipabato. Unsa pa gyud, barang daghang nasuko sa iya, and then sa diha nga na-convert siya into Christianity, suko po ng mga Hudyo sa iya ha. Muna many times adto sa prisuhan, many times kanang mabutang sa kadelikado yang kinabuhi tungod sa iyang transformation sa iyang kinabuhi and danger from Gentiles. Kadelikado gikan sa iyang mga katawhan, kadelikado sa iyang kinabuhi ngadto sa mga hintil. Ngano man yung mga hintil? Tungod kay ang mga hintil, mga tao ni sila na mga wala nagadawat kang Hesukristo, wala nagaila kang Hesukristo. Tapos ang trabaho ni Paul, kung wadto siya ana sa mga dili o sa mga hintil, posible masuko sa iyaha. So dunay danger nga nagpaabot sa iyaha. What else? Napa? Danger in the city, diya sa iyang syudad. Danger in the wilderness. Kadelikado siyang kinabuhi diya sa kamingawan. Danger at the sea. Kadelikado siyang kinabuhi diya sa dagat. Danger from false brothers. Kadelikado siyang kinabuhi gikan sa mga bakakon niyang mga kaigsuunan. Ha? What else? Toil in hardships. Ano sabi ng toil? Ha? Sige na sabi saya gani. Pag-antos. Kabugnaw o pag-antos, sleepless nights, wala siya tulog. Mga gabi nga dili siya makatulog, hungry and thirsty, gigutom, giuhaw, cold and exposure, hubo, gipanugnaw. What else? Pressure from an anxiety of all the churches. While nag-experience siya anang anang mga kadaghanan draa, napagyoy pressure ngayang gibati. Ka-pressure o kabalaka diha sa mga kasimbahanan. Oh, imagine mo na. Kinsa na isa adto, kinsa naka-experience bisag isa lang adto. Kita naga-preach naman ta gospel niya, naga panghatag-tag mga flyers. Nana ba'y naka-experience rin nga gibato? Or adto niya gibunalan. Nga ayo ali diri, brad. Di ba? Wala pa ta naka-experience. Ha? Gibato atong sakyanan, haanap mo diri. Oh, wala. Atong Domingo, atong nag-share ta, nagwali ta dito sa may komunal. Wala man ta batuan atong mga nanginumay dito ah. Pero si Paul, many times, na-experience niya na tanan. Grabe ang iyahang kasakit, grabe ang iyang afflictions during sa iyahang journey, panahon sa iyahang pag-alagad sa Ginoo. Kining tanan na sinati niya for the sake of Christ. So daw, alang kang Ginoong Hesukristo. Alang kang Ginoong Hesukristo. Paul had all the reasons to murmur in life or even to question the Lord because of his various sufferings he experiences in life. But na ako'y pasabot nga si Pablo, aduna siya'y daghan na mga rason nga magpagulbol sa Ginoo, magmurmur sa Ginoo. Tungod, ug bisan gani, questionon ang Ginoo tungod sa mga nagkalaing matang sa mga kasakit ngayang nasinati sa iyang kinabuhi. Kung ikaw, nagpagulbol na ka sa Ginoo kay naisakit imong anak, naisakit ba imong asawa, naabay sakit imong bana, kung nagbagulbol na ka sa Ginoo kay wala kay trabaho, kung nagbagulbol na ka sa Ginoo kay walay magpautang nimo, nagbagulbol na ka sa Ginoo kay kanang wala na jud kay maluto nga bugas. Unsa na lang ka si Paul? Unsa na ka si Paul nga si Pablo nga nasinati niya tanan. Nahapit na sa mamatay.
ikaw kuno prisuhon, saway, tungod lamang sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Ha? Ikaw kuno daw latuson, kaya nagwali ka na sa dalan, puspusan, batuon, tulison. Ha? Wato kag samal niya, maunlod ang imong gisakyan na barge. Maglutaw-lutaw ka diya sa dagat, sa samal o sa Davao. Sulod sa isa kadlaw, isa kagabi. Nya makita ang kag-iho diyan katong putol og ikok, patay ka. Ha? So, ikaw gani do na kay rason nga magbagulbol sa Ginoo. How much more si Paul? Adunay daghang rason, dako nga rason nga si Paul magmurmur sa Ginoo, reklamo sa Ginoo o mangutana sa Ginoo, questionan ang Ginoo tungod sa mga alantuson o tungod sa iyang mga pag-anto sa kinabuhi. Pero wala na gibuhat ni Paul. Wala gid niya question na ang Ginoo. Hantod nga namatay siya. Ha? Instead si Paul hinuon ang Ginoo, mingon kaniya, "My grace is sufficient for you, for my strength made perfect in weakness." Sa Bisaya pa, sa ito. Kung sa ingon sa Dios. Saan itong ibasa ganyan? Ingon sa Ginoo nga to kay Pablo. Ingon niya, "Apan siya mingon kanako." Kaysa nag-ingon ani si Paul. Ingon niya, "Apan siya nag-ingon kanako." Unsay tubag sa Ginoo saya, "Ang akong grasya igo alang kanimo, kay ang akong gahom gihingpit diha sa kaluyahon." So kung luya ka, ligon ka. Sa lakto na pagkaistorya. In other words, kung moabot kanimo ang kaluyahon, pasalamati sa Ginoo. Kanuman. Kay diha ka malig-on sa imuhang kaluyahon. Ha? Nakuha ninyo? Ingon ang Ginoo nga, "Apan ang akong grasya igo na diha kanimo." Kay diin asa ako luya, diha ako lig-on. Matod ni Paul. So let us learn, atong tanawon, let us learn how Paul responds to his afflictions, because this is the right response of life. This is the right response to our message this morning, the purpose of life afflictions. So let us learn from the life of Paul, nganong nadawat man niya ang afflictions nga miabot kaniya. The purpose of life afflictions. Ingon padria, ang purpose sa mga kasakit nato sa kinabuhi is, una, to make us humble. Ano daw? To make us humble. Sometimes, sakiton ta sa Ginoo, kay tingali o taas na kaayo ang imuhang garbo sa kinabuhi. Tanawa si Paul in verse 7. Ingon pa niya sa verse 7 sa itong gibasa kanina. Ingon niya, "Og aron dili ako mapahitas o niini tungod sa kadaghan sa mga gipadayag kanako. Ako gihatagan og tunok sa unod." Nakuha ninyo? Ingon ni Paul, aron dili ako mahimong mapahitas o niini, gitagaan ako og tunok diha sa unod. Mao na ayaw og ikasuko sa Ginoo kung dunay mga afflictions or kung ikaw mag-antos sa mga kasakit diha sa imuhang kinabuhi. Ayaw og kasubo o kasuko sa Ginoo kung dunay lain-lain na mga matang na mga kalisdanan ang moabot sa imong kinabuhi, kay tingali buot sa Ginoo nga ikaw mahimong humble. Kay sometimes mahimo tang garbuso sa ato ang kinabuhi. Now nganong nakasulti man si Paul niini? Ha?
sulti si Paul, ani? Garboso ba si Paul? Dili. But there is a tendency nga si Paul mahimong garboso. Nganong doon na may tendency nga si Paul mahimong garboso. Kaya imagine, si Paul, usa ka maalamon nga tao. Usa siya ka abogado sa mga Hudyo. Naasa nag-work sa korte. Isip usa ka Sanhedrin. Sa korte sa Roma. Maalamon. Gawas ana. Grabe ang iyang achievement sa ministry. Daghan sa mga simbahan nagitukod. Kay tent maker man si Paul. Tent maker. Ang trabaho ni Paul as missionary, tent maker siya. Tigtanom og mga simbahan, tigdasig sa mga kasimbahanan, sa mga membro simbahan, tigdasig sa mga workers, sa mga kasimbahanan na mga ginabutang sa lain-lain na mga dapit sa Asia, sa Macedonia. Oh. He wrote the epistles from the book of Romans to the book of Philemon. Imagine mo na. Roma, 1st and 2nd Corinthians, Galatians, Philippians, Ephesians, Thessalonians, Timothy, Titus, Philemon. Kanatanan, siya ang writer, ana. So, there is a tendency na si Paul mahimo siyang garboso because of his achievements in life, achievements in ministry. So that's why, ingon niya, gipadalahan ko sa Ginoo og sakit sa akong unod, aron dili ako mahimong mapahitason. Muna kung dunay mga kasakit na maabot sa tua, we should thank the Lord. Kay basin, ani nga paagi sa Ginoo, dili ka na mahimong garboso. Kay gusto sa Ginoo, humble ka lang, og dili hambog. Ha? Basin nakapalit lang ka aning butanga, proud na kaayo ka. Basin nakahimo lang ka aning butanga, proud na kaayo ka. Basin og nakatukod lang ka aning mga kinimbalaya, proud na kaayo ka. Namurabag, tanaw nimo si mong kaugalingon, namura ka nagsikinsa. Og dili gusto ang Ginoo ana. Ha? Mao na ang iyang nakita, mao na ingon ni Paul na gitugot sa Ginoo ni aron dili ako mahimong garboso. Igsoon, basin ikaw karon gisulayan sa Ginoo kay sama sa gingon basin og miturok na sa imong kasing-kasing ang kinaiya sa pagkagarboso. Manang sa start pa lang, pag-start pa lang, ha? Pakgangon na siya sa Ginoo. Pakgangon na siya sa Ginoo. Ay lisod naman kung mudako pa, grabe ang imong pagkagarboso. Ikaduha, asawa, paday matiwas. Ingon pa diriya, just like King Nebuchadnezzar. Kinsa kaila kang King Nebuchadnezzar? Kinsa kaila? Nabucodonosor. Si Nabucodonosor or King Nebuchadnezzar, siya ang hari sa Babylonia. Sa panahon niya, si King Nebuchadnezzar, hilabihan ka, kamapahitason nga hari. Naghuna-huna siya nga ang tanan, naghuna-huna siya nga wala na'y makapukan kaniya. Tungod sa iyang grabe ka-powerful nga hari diya sa Babylon. Pero one day, gikuha sa Ginoo sa iya ang tanan, including his kingdom because of his pride. Mana kung naay garbuso sa tuwa diri, base kuhaan ta sa Ginoo nga mahinungdan sa imuhang pagkagarbuso. Ikaduha, to make us powerful. Nganong to make us powerful man?
ang mga affliction sa atuang kinabuhi, gitugot kini sa Ginoo para mahimutang powerful. Sa ingon sa pulong sa Ginoo, ingon pa dira, the Lord wants us to become strong. And He can only make us strong by testing us. Dili ka mahimong powerful, dili ka mahimong damhanan kung dili ka sulayan. So ang pamaagi sa Ginoo aron mahimo kang powerful is kinahanglan ka niyang sulayan. Kinahanglan ta niyang sulayan. Ha? Ingon pa, asa naman kuan eh. The Lord's power rests in us. We can survive all afflictions in life. Ano sa daw? The Lord's power rests in us so we can survive all afflictions in life. Gibutang sa Ginoo ang gahom ngani kanato aron kita makasurvive, aron kita makalahutay sa tanan na mga kasakit sa kinabuhi. Tanawa ang naitabo sa Masara. Tanawa ang naitabo sa Masara. Dili ba afflictions man tong ilang gibati karon? Grabe nga kasakit to siya. Pero na ako'y nakita na interview, kami ni Kara, kita na mo. But kung nakita pa to nyo, nadungog man ninyo to siya. Ingon niya, mga lagad na gidaw siya sa Ginoo. Ug iyang hangyoon ang iyang mga igsuon, ginikanan na mga lagad po sila sa Ginoo. Katong mga nakadungog sa iyang mga lagad sa Ginoo tungod sa second life nga iyahang na dawat pag-usab. For 11 hours nasa sa ilalom sa yuta. Imagine mo na. And then na-rescue siya sa mga rescuers. Nga walay bunog, walay bali, walay samahan. So sa diha nga, naana siya, gipangutana siya, kung sa iyang masulti sa mga tao. Kung sa iyang masulti, tungkol sa iyang experience, mga lagad na sa Ginoo. Ging pangutana siya kung sa imong mahimo sa mga lagad na gyud ko sa Ginoo. Katong tawhana to dako to sa fight sa Ginoo. Siguro badlungon, siguro Kristohanon to siya pero badlungon, pero during sa iyahang pagstay sa ilalom sa yuta for 11 hours, siguro grabe ang iyahang fight sa Ginoo na mabuhi pa siya. So because ang power sa Ginoo may rest ngadto kaniya, naasinati niya, nakasurvive siya. Nakasurvive siya for 11 years. Oh, 11 years. 11 hours. Tanawa ang, and then after ato, 3 days. 3 days after, nana po na rescue. Kita mo ito? Itong bata, 3 years old. Ha? Kung ang Ginoo wala maghimo kanyang agamhanan, patay itong bata ito. 3 years old, mainom pa naggatas. Mukha una, mangita pa na ginahan o gamahan. Una naasa sa ilalom sa yuta for 3 days. Walay kaon, way inom tubig, way inom gatas. Wa kita sa mama, wa kita sa papa. Ngit-ngit ang palibot, adlaw o gabi. Pero ano nabuhi man to? Dili ba milagro sa Ginoo? Kay kun atoa lang tong tawhanon na power, kusog, patay na tao eh. Kung naa ka sa ilalom sa yuta, bisan pagbutang nato og naay gamay nga lugar nya wala gyud ka antimanog datugan og tibok yuta. Pero tungod kay naa ka sa ilalom sa yuta, walay hangin dito nga makasulod kay walay entrada sa hangin. Kung naa may hangin dito during to sa pagtabon sa yuta nga nakabuo og bangag tingali nga igo masudlan sa bata, kay bulingit na tong bata. So na dito yuta mitabon sa iya. So ngiyang ginasuyop nga gininhawa dito katura sigurong nabuo dito nga hangin na bilin. Plus ang iyahang gininhawa nga magawas sulod sa iyang baba niya. Nya way tubig, way kikaon for 3 days. Grabe ang
ang gahom sa Ginoo. So kining mga afflictions sa kinabuhi nga moabot sa tua, mga kasakit nato, gitugot ni sa Ginoo kay para mahimot ang powerful. Para makalahutay ta, makadaog ta sa mga kasakit sa kinabuhi, makadaog ta sa mga afflictions sa kinabuhi. If the Lord's power rests in us, people around us will worship the Lord because they see the power of God working in us. Kung nakita sa Ginoo, sa tao, nakita sa mga tao sa imong palibot na gamhanan ang Ginoo diya sa imong kinabuhi, gamiton ka karon sa Ginoo na kini mga tawhana, mga lagad sa Ginoo. For example, katong tawhana, kung pangutanon to siya kung kinsa nagluwas kaniya, maingon siya nga ang Ginoo nagluwas ka nako. And then ang mga tao nga siyang palibot mahibulong ug maingon sila nga mga lagad ko sa Ginoo. Kay dunay kay para mahimo kong pareha niya nga mahimo kong powerful. Makaikyas, maluwas sa bisan unsa na mga trahedya sa kinabuhi. Wala akong giingon. Kung dili pa nimo panahon, bisag pagtabunan kag yuta, mabuhi ka. Ano to mga tawhana to? Katong babae, katong bata, 3 months, 3 years old, dili pa niya panahon. Dili pa niya appointed time, atong buhi pa to. Ang Ginoo naghimo siyang gamhanan, gigamhan siya para makasurvive siya for 3 days. Katong lalaki na tabunan og 11 hours, gigamhan siya sa Ginoo para makasurvive siya. Pag-interview sa iyaha, ingon tong lalaki, itong 3 years old, man to ba interview, katurang 11 hours nga nakulong. Ingon niya, pag-interview sa iya, ingon niya, na ba kayo nakita ng mga kauban nimo, isa nga kami, mga 20 plus me sa jeep. Pag dahunog sa yuta, pag tingog sa yuta, o paglupa sa mga bato, inihag, dagan ang mga kauban niya pa daw pultahan. Pero kay nakulgot, tungod kay daghan, naginilugay sa pultahan, siya, mudagan po unta daw siya, pero wala na lang sa mudagan. Nagpasalipod siya sa lingkuranan sa driver. Nyadriman pa daw ang yuta, o ang mga bato. Mga kauban, isulod ang mga bato doon sa sulod, mga balas, mga yuta. Ingon niya, mibalhin siya dito sa atbang. Pagbalhin niya sa atbang, dito, murag natabunan niya ang dariya. Migimaw yung ulo, siguro, dariya taman. O niya, ningit-ngit, kay tabon mga yuta. Wala na siya makita, pero naa siya during daw sa paglupad sa mga bato, na aninag pa niya sa mga mata, nga naa pa yung mga kauban na nadatugan sa mga bato, mga yuta. And then, nadungog pa niya ang matingog, hantun hinahinay nga nawala. And then, pag mingaw na daw, ingon niya, nasa nadungog nga tingog. Nagsigsampit sa Ginoo, Lord, tabang, tabang. Iya pa daw gigunitan, kay naasa yung tapad. Pero di man siya makatabang, kaya tabunan man po siya. So paghikap niya, sige daw itong ingon itong lalaki, dito kauban niya nga, tabang, Lord, tabang. Hantod nga, pangutana sa katong reporter, ingon niya, unsay na hitabo, atong tao nga nangayog tabang. Hinay-hinay nga, nawadag tingog, pila ka oras, na iyang gihikap, namatay na. Kasi ang tungod. Di man sila pareha makatabang sa usag-usa. Kaya nga, igo mo sila mga bato. Kato siya. Siya na, hindi ka na-save yun siya. Kaya mo sa ibunog. Pagkalot siya, man sa ibunog. Kaya sa ibali. Grabe ang kamilagroso sa Ginoo. Katong tawhana, bisag unsan niya, ampo sa Ginoo, namatay yun siya. Siguro, time na niya. Pero katong tawhana, dili pa ito panahon niya na siya mamatay. Katong bata, nga na-rescue, di pa ito panahon niya. Kung naamay, ma-rescue pa karon og sumaabot ng mga adlaw, kaysa akong balita, napay 77 nga natabunan dito, nga pangitaunon pa lang. Out of 110 ng mga na-missing, 32 pa lang, or pila pa to, 35 ang namatay, nga nakita, 32 ang na-rescue. Napay 77 daw dito ang napangitaunon. Grabe ang, kung maminaw ka sa mga interview, sa mga tao dito, grabe ang kasakit sa ilang gibati. Naiusa ka amahan, ningon ba niya, sa diha daw, nga midahunog, niuyog daw, pag-uyog, nidahunog ang yuta, gidagan daw niya kay apason niya, iyahang tulo ka anak, yang asawa nga naa dito sa balay, sa ilang bakery.
Pag-apas niya, ditabo na daw yuta sa bikiri. Apil gid unta daw to siya kung naabtan pa sa sayuta. Kay giapas gid daw niya. Wagi ni unang abot ang yuta dito sa bikiri. Kay gidagan gid daw niya nga makuha niya ang pamilya niya. Pag dayon niya abot sa yang bikiri, dungan pug abot ang yuta. Kay kung naunasan dito sa bikiri, patay pud siya apil sa yuta nga mitabon sa bikiri niya. So unsa yang kwan, go na lang siya sa paghilak. Yang anak na duha upat yang anak. Ang yan 2 years old nabilin dito sa balay. Nga wan apil og katabon, pero ang bikiri kay tuwayang asawa, tuwayang tulo ka anak, kamatay og apil. Hantod karon mapamakita. Oh. Kung ikaw naa nga sitwasyon, di ba ka makaingon nga grabe ang kasakit. Pero sometimes, kini na mga kasakit sa kinabuhi, gusto lang sa Ginoo nga mahimot ang powerful. Katapusan, to make us strong, para mahimot ang kusgan. Ingon pa, the Lord wants us to become strong. And He can only make us strong by testing us. Gusto sa Ginoo nga mahimot ng lig-on. Ug ang makapalig-on sa tua, mao lamang ang pagsulay kanato. Kay kung dili ta sulayan, sigurado huyang man kita. Sigurado nga di nato kaya. Mutuo mo anay? Mutuo mo nga ang mga pagsulay, ang mga affliction sa kinabuhi is makapalig-on sa imuha. Mutuo ka anay? Tama. Ang mga pagsulay, gitugot sa Ginoo aron mahimutang strong lig-on aron sa sunod na mga panghitabo, sa sunod na mga pagsulay, dili na kita basta-basta maluya, maapektuhan kay lig-on na ta, kay kusgan ta. Para makalahutay ta sa kinabuhi. Ako ipakita. Sa to? Kita mo na? May usa ka kahoy mitubo sa likian ng bato. Can you imagine? Unsa kaha ang iyahang gibati? Kung kana dunay pagbati ng kahuya. Unsaon niya para makalahutay siya? Ngamudako siya ngay nana man ang iyang sitwasyon. Miturok siya diya sa may mga liki sa bato. Pero kay balo ba mo kanang kahuya? Kanang iyahang gitubuan ng mga bato, mo na nagsilbi nga mga pagsulay niya para mahimo siyang strong. Sa diha nga mahimo na siyang strong, bungkagon niya mao nga bato, tanawa, giunsa niya. Kanang mga bato, mao na ang mga pagsulay, mao na ang mga afflictions, para dili siya makalahutay, para mamatay itong kahuya. Katong gamay nga, may turok, ibabaw sa bato. Katong mga bato, kanang mga batuha mo na, patay unta sa iya. Pero giunsa niya, para makalahutay siya, gibungkag niya ang iyang mga bato. Gibungkag niya ang bato, nga mao'y mauuntay, babag, mao'y mga pagsulay niya para dili sa kalahutay, para dili siya mahimong lig-on. Tanawa, gibungkag niya ang mga bato, og miturok, mi tidlom ang iyang gamot dito sa ilalom sa yuta, aron siya mahimong makalahutay sa kinabuhi. Sometimes, kining mga pagsulay nga moabot sa tuang kinabuhi, baka pahimo ka natong lig-on, kay aron ang atong kalig-on kaya nga mubungkag sa mga pagsulay, mga kasakit na buot mo patay ka nato aron dili ta kalahutay sa pag-alagad sa Ginoo. Gangin ako ang tanan sa pagtindog. Mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo. Wala akong masayod kung unsa ang inyong mga afflictions. Unsa ang mga pagsulay nga inyong nasinati karon. Sa family ba? Personal ba ninyo? Relationship ba? Pero sama kay Paul, iyahang gidawat ang mga afflictions, ingon nga kini, iyahang katabang, aron siya makalahutay sa iyahang pagtuo. Mahimo siyang lig-on sa iyang pagtuo sa Ginoo.
Gigamit niya kini nga mga pagsulay ingon nga paubos sa iyang kaugalingon. Giisip niya kini nga mga pagsulay ingon nga makapahimo kaniya nga gamhanan. O giisip niya kini nga mga pagsulay ingon nga makahimo kaniya nga kusgan. Igsuon, kung ikaw powerful, kung ikaw mahimong kusgan, walay mga pagsulay nga dili mo makaya. Si Paul nakaya niya ang tanan, tungod kay nahimo man siyang lig-on o powerful. Sama sa kahoy ganina, nakaya niya ang mga pagsulay nga buot mo patay sa iyaha. Tungod kay nahimo man siyang lig-on o nahimo siyang powerful, hinungdan nagibungkag niya ang mga bato para lang gyud mudaog siya. So bungkagon nato ang mga bato sa mga pagsulay sa atong kinabuhi aron kita magmadaugon o magmadasigon sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. Mag-ampo ta, Ginoong Dios, salamat sa imong mensahe alang kanamo ning pagtaa sa kabuntagon. Salamat Ginoo for reminding us sa imong pulong may tungod sa imong katuyuan sa mga kasakit sa kinabuhi, Ginoo. Salamat Ginoo kay kini di ay makahimo kanamo nga humble, mapaubsanon sa kaugalingon. Makahimo kanamo nga gamhanan, makahimo kanamo nga lig-on o kusgan, Ginoo. Lord, i-bless nimo ang pagpamauli karon. Ubanan ang pingan nimo makinabuhi sa mga katawhan. Ay itugot ng kaaway makahimo sa pagpasipala kanila. Gikan karon, hantod na sumaabot ng mga adlaw nining simanaha. Ako ang ginasalig o ginatugyan kanimo ang tanan o ginapasalamatan ang tanan sa pangalan, sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Hinaot ang gugma sa atong Ginoong Kristo, ang pakikambit ug ang kalinaw makig-uban kanato hangtod sa walay katapusan. Amen. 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 Maayong buntag sa tanan. God bless everyone. Dalaygon ang Dios